everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Karon lang ni nako buhidong. Kay di na nako madahag pugong. Nahutdan ako kusog nga kaniadto pa nagsikog nook aning kinaiya ha nga dili makahungaw pero karon tungod kay sobra na kayo ako nakita diha nimo mibuhagay gyud nga akong gibati. Nagtuo kang paliwala na nako. Nagtuo ka bang wa ko sakitin niya na? Una na akong gisakitan dong. Dugay na. Giagwanta ko lang. Kita to. Makapahiubos ka man kayo. Hagbay na kong nahiubos nimo dong. Dugay na sab. Hoy, kulukoy. Paminaw ra gud. Ang nakadaot gud nimo kay ang imo ra kaugalingon mo imong gipaminaw. Ang akong gikahiubsan, ha? Ang akong gikahiubsan kay wa ka magpahibaw nako nga mubalhin ka samar. Aron pugnan ko ikaw. Mabitaw ni hinungdan nga may diretso kog duol sa general. Aron adto man ang hidiya. Kay kuan na ko nimo. Nibaw mo kung dili ka masugot. Ama ba? Wa ka na hinungdan pagkahiga. Oo, ikaw. Ikaw mo'y maayo kay higala kay makatugot ka lang ako magsakit akong dugan. Nga pirmi makakita sa imong mga binuhatang batok sa katawan nga itong gipanupaan nga may itong labanan. Labanan nimo ang mga inpi. Wa ka mo laban o komunista. Sundaw ka dong. Ayaw tiwasi ang imong dinakpang kaaway. Sama na to, kung kita mo'y mahimong nilang bihag, kinalang hatagan usab og tawanong katungod. Hatagan higayon nga mga padalipod siyang katungod. Gitsuran ko nimo. Nga imong opisyal mo ba? Dili ka na angay leksyuran dong eh. Ano leksyuran pa man ka? Nahibaw ka na. Dili ka na angay pa yung duman kay naana kay ni pirmi sa atong utok ug sa atong dugan. Ikaw ang angay mo leksyur na ko kung unsay katarong sa kasundaw. Ikaw ang mo leksyur na ko kung unsay sundaw nga dautan. Wa nagyud ko'y nakita og nadungog-kikan kanimo nga may respeto sa imong opisyal. May respeto ba ka nako o wa na? Napa man? Then I order you to revoke your request nga magpa-assign ka sa Samar. Captain Dennis Trinidad, sir. That's an order, Sergeant Ernesto Martin. Kung may respitar ka pa ka na. Kung magpabilin ko sa imong unit, sir, mao'y pagpasabot nga wa na ko'y respeto nimo. Kasi matakitabo nga mo'y imong gusto nga makalapas sa balaod sa tarong nga sundaw, supakong tamagyog ka. Frankly, Captain, sir, sutihan tanan ka. Hangtod dili ko makadungog nga mausab ka na. Agwantahon ako ang bation akong kasakit nga magkalagyo tang duha. Mahuna, sir. Dong Erning. Anong? Tinood gini kong gisulti nimo. Barugan gini ako ni. Bisa mo ta, ang gipati kong kayo, boss. Mawara na. Kung mag-usab na ta. Simple na kayong samtundong. Nganong gibuhat na ko ni. Tungkay naghatag ko ni mo bili. Bililhon kay na ko. Ikaw, bililhon kay na ko. Di ko gusto nga tabangan kag kunis-kunis sa istorya nga ikaw mao kani, ikaw mao kana. Higala kay na ko. Super pa sa isundong timandi gina. Fuera bisita! Fuera bisita! Pero bisita na. Sir. Tatong dili mga pasaheros! Palihog! Panganaog na mos barko! Fuera bisita! Fuera bisita! Dili makalarga kining barko aning. Naa ka na sa bana. Marshal o karoning. Gamito na ko nga akong pagka-opisyal. Manduan ko ang kapitan aning barko nga dili makalaga hangtod nga dili ka manaog sa barko makuyo ka na ko. Wa, kanay katungod na ko, sir. Kaya di na ko under si mong unit. Oh, lain ang akong officer, sir. Ug dili na ikaw. Himo sa kipunan kayo, boss. Ayaw na pagdahong nga sama pa kaniadto ang akong gipati tiyag kanimo ning. Pasaylo akong daan, pero anam-anamon ko naghabo ang akong gipati nga sobra pasigsuon ang pagtan-aw ko nimo. Anam-anamon ko putol ang atong kasuot. Timan ka na. Unsa ka bang koryo? Captain Dennis Trinidad, sir. Muban ko irining. Ato sa padistino Samar, sir. Okay! Panglupan! Ayaw na mo pagkita ka na ko. Mag-usap. Nakasuot. Sir. Ayaw na ka mo pagkita
pa ka nako. Guryo, Mas undang kay kanako, Bening. Kay ni Sir Dennis. O, sorry kayo nga, pahibaw ni mo kuyog ko ni mo, ha? Banos di ko ni mo sa opisina, General, yung migawas ka. Ngutan ako nag-unsa ka dito. Patunibawaan ako nga pasayan di kasama. Mao to. Gihangyon ako, General. Okay. Maon na ni Ron. Uban ako ni mo. Busy ko, Bening. Busy ko. Pero, managanabi ako pagbuhat o di mao. Hadlo ko mong pahimos. Kanindot ani panahon na. Kitang militar mo ihawd kay Marcelo. Pero, makonsensya ko ba eh? Makonsensya ko. Buang nga ganin asa. Pilit ko taong NPS yun ta. Buang sinis kaalan eh. Naglarong iskapo. Tangkugo pa ko. wa mo iskapos kaalan. Diyang nalipat ka. Kalit nagipukpuk ang imong usapuan sa pistola atong usa ka tawo ni Dong Dennis. Nakuyapan ka na. Ikuha dayon nila ang imong armas ug gigamit pagpusil sa bagol-bagol. Ug niya, gipakuptan dayon nila ni Alan ang imong armas nga kinuhaan as magasin. Kung doon na pa'y bala ang imong armas, kung wa pa nila dali-dalia og kuha ang magasin sa mga balahan, dili ka sila pamusilong Alan? Gusto ba ni? Mao na sakit kayo. Maining, malayo ko niya. Pero dili ko saksi, dugang pa niyang buhaton niya. Numpar ba itong putlo niya ang inyong panagirigalay? Iyam sa nagkatungod, Gor. Pero para na ko, magpabilin siyang suod ug sobra pa sa kong igsuon diri sa kong dugan. Kadiyot ba? Kita ka? Sa dinis tanawa. Sige, tanaw na to din eh. Mahal kay nako ng amigo ha, Guryo. Pinangga kay nako nas dinis. Ito na. Sakay na siya to. Mituo ko ni mo, Sarge. Kaya bini mo, katong ambos na itabo niya. Ikay nakapatay sa nag-ambos, pero siya mo yung ipangko, di ba? Misibat ko na yun, rumangko niya ang sulo nga siya yung nagpatay sa nag-ambos niya. Tingali, gusto sa kong pagduda niya ito nga, may kumbata. Siya mo yung paangkunon. Imo siya ipaangkon sa mga buhati mo. Di ba, Bening? Tanagor, mutipon tas mga kauban. May buwag ng barko spear. Timing gini mo, no? Madunay kompanya mo larga pa ingon samar. Oy, wala. Buang yun yung tiyana, eh. Kanahan, hindi guog na sad. May numdum yun siya nga malimtan akong bahaw na. Paitan ni tiyana. Tapi, probuyag. Gutom na sa kumaning. Kitkita ng batsi mo ramlayat, Gor. Paresig pulburas bala. Nindot kaya nagbusog kay mo butod mang tiyan mo, anak. Unta na niya, oy. Ikaw gipoy angkon ani dong ha? Angkon na nga imo ning agi. Ayaw kong kabalaki dong. Gusto na ko nga mudako gyud ning imong ranggo. Okay ra na ko mo sarhinto ko. Gusto na ko dong nga makirnil ka. Kapten na ka dong. Sunod ani major ka na. Yahoo! Nga nung imo man kinigibuhat ka na ako, to Erning. Nga nung imo nagibuhat! Oh. Ikaw din. Hubog ka dahi kaayo kagabi. Walang gani ka manawag na ako.
Musulti ka unta nako kung may problema ka ba? Basta maghubog ka na, doon naging problema. Pero may nalang kani. Kay dini ka sa bahay ug wa dito sa gawas. Nganong naghubog ka? Walang ganahan lang. Unto na kaayo. Dili ka mo trabaho. Manawag ko ron. Unya na kong hapon buhat sa kampo. Maayo. Kay doon na tayo istoryahan og maayo. Istoryahan. May tungod sa Nanghipos ko kaganiha sa nagpasad ng mga buak o mga butang din sa mong kwarto. Kadiyot. Doon ako nakita din ilawom sa closet. Kadiyot. Jolly, honey, saan ba nang imong buhat? Kining tourister bag nga itong. Oh. Jolie, honey, come on. Di mo din naghilaptan. Kung dili ko manghilabot, di lang day ko mahibaw nga doon na kay ingon ani. Honey. Please. Tama na. Okay na. Okay na. Diin ka man ini. Diin ka aning takan kay kwarta, Dennis. Nanindog ang akong balahibo pagkakita na ko aning kwarta nga labihan kadaghan. Pila may sweldo nimo sa military? Nganong ni akabay kwarta nga ingon ani kadaghan? Diin magkinigikan. Julie, honey. Tug-ani ko. Diin ka manulis ani Dennis. Let's go! Dili na tinulis sa negosyo na leche! Negosyo? Unsa negosyo ha, Dennis? Ayaw na pangutana kung unsang negosyo! Basta sa negosyo nagikan. Dili ka na kinawat. Labaw na nga dili ka na tinulis. Dennis, Gitugutan ta ka nga magilabot. Bisan unsa din hing mga butang nga akong kaugalingon. Ang kawas lang sa butang. Nga imo karong kilaptan sa akong kitaguan. Nga wa ka gani mananghid na ako. Gusto ka bang mahipaw? Umutan-aw kung unsay sud ni anang maong bag. And I hope na makasabot ka. Nga bisag unsa pa kahugot o kadako sa atong pagminahalay, Julie, pero may limit ang pipila ka mga butang nga kinahang di ka manghilabot. Gawas kung mananghid ka lang nako. okay. Gisakitan ko sa kong nabati karon. I'm sorry. Nagtuo manggod ko nga may katungod ako sa tanan diha nimo. But I'm wrong. I'm sorry, Dennis. Ang maayo day ani nga ron wa ko'y mahilaptan din sa mong mga butang. Dili na ko mo ani din eh. Unsa to? Dili na ko mo tunog din eh. Manghilabot ka ba sa gunayon god? Nagtuo man gud ko. Nga may katungod ko sa tanan mong mga butang.
Nauhaw ko! Ewa man rin ko'y katungod! Baga na ikay kong naong! Nananghid ka unta, nangutana ka unta. Kuman na! Nauwaw na ko! Hindi na ako mabalik din eh! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.